Alright, padayon ta. Maayong adlaw sa tanan. Welcome sa ato ang Chainbreakers Grace Ministry Communion Day. Okay. Ato na ning gi-announce atong niaging semana nga mo celebrate ta karon sa communion. Pero before ta mo adto sa ato ang actual yun nga event or celebration, gusto ko muhatag og message about aning communion jud nga why do Christians have to take the communion, or why do we take the communion, no? Ang uban gitawag ni siya og Lord's Supper, and karong modern times I believe nga dili ni kayo ginagamit, pero mo ni ginagamit sa katong mga original yun nga mga Jews until karon. Ang mga Jewish gamit nila ang phrase nga love feast instead of the Lord's Supper. Okay, after sa resurrection ni Jesus. But katong sa before namatay si Jesus, before sa gilansang sa cross, gitawag sa Lord's Supper, or bisan si Paul gitawag niya the Lord's Supper, pero pag abot sa account sa Jude, no, the book of Jude, gitawag na ni siya og love feast. Until karon modern times, gitawag ni sa uban nga mga churches og love feast. Now the question is, why do we take the communion as believers? Kaya ang uban para sa ilaha, no, na mga churches karon nga they don't need to take the communion, and they have their reasons, no? So why do we take the communion karon, no? Kung makita nato katong panahon nila ni Paul, panahon sa mga disciples period before ni Paul, motong time when the believers they gathered together to celebrate their freedom in Christ, which none of us in today's time naka-witness ta sa actual jud nga event, sa actual jud nga supper jud nga nahitabo sa una. So ang atong nahibaw-an karon is kanang napasapasa na lang, no, passed on to us nga mga mensahe to the point nga ang mensahe mismo na twisted, no, nga daghan kayo mga klase-klase nga mga meaning na karon sa the Lord's Supper, no. Ang mga Baptist na sila ilahang meaning about sa Lord's Supper, ang Katoliko, no, ang Seventh-day Adventist, mayunana daghag lain-lain nga meaning sa Lord's Supper. Bisan gani sa mga churches karon, no, again akong balikon, uban churches, no, nga ang ilang focus si God ra gyud, no, then they call themselves Christians, then ilang focus si God ra gyud kay si Jesus mismo kanang anak ra kuno, no. Wala jud kuno power si Jesus, gipaanhi lang kuno siya, pero wala jud kuno power si Jesus. Si God jud ilang focus. So that's what makes them kanang saved, no, kay ni focus jud kuno sila sa Creator himself, no. So nawalay bili si Jesus ana. So now karon dinhi nato mahibaw-an, no, to begin with, no, adto ta sa passage sa book of 1 Corinthians, no, nga makita nato dinha that the believers gathered together to celebrate. Now according to context, kung imong tan-aw ng 1 Corinthians chapter 11 nga account nga gistorya ni Paul, katong mga believers nga gitagaan sa mensahe ni Paul mismo, naa sila freedom, nag-celebrate sila kay tungod naa sila freedom, but the only problem is that ang ilang freedom went wayward, nasubraan sila sa freedom. Kaya kung imong tan-aw sa 1 Corinthians chapter 11 verse 17, na record din nga si Paul giingnan niya ang mga Corinthians to the letter nga, but in the following instructions, ingon si Paul, I cannot praise you, for it sounds as if more harm than good is done when you meet together. Ngano kaha? A little bit of trivia mga igsoon. Ang Corinthians is like kanang the modern day Las Vegas times 2 times 3 pa ka grabe kanang liberated, no, ang Corinth. So kaning mga tawhana, ang ilang hibaw-an gyud is partying, drinking, eating, festival gyud sila pirmi, no?
So, mo to'y nahitabo. Ang nahitabo sa mga Corinthian believers, kay they were forgetting who they were and what they were celebrating about. No? Now, to the point, they were more concerned about their eating, no, eating their own supper than celebrating Christ's finished works. That is why today, mga igsoon, ang sermons, kanang mga kadaghanan sa mga sermons karon, kanang gatudlo sa atoa nga kung feeling nimo nga kuan kanang dili ka takos din sa Ginoo, mo na gitawag nila nga unworthy manner, then ipalabay lang ang kuan, ang tinapay o ang kuan bino, yung tinapay or ang ilimnon. Ngunang moingon ang uban dili na ko worthy karon, o dili na ko feeling nga worthy karon. Next time nako ipalabay sa na kay nakoy nabuhat nga dili maayo. Nakoy nabuhat nga tan-aw nako dili makapahimuot sa Ginoo. Now, to be exact, mo na yung mga sermons nga gatudlo nato nga na-twist ang meaning. Kay kanang di unworthy, kanang taking in an unworthy manner, dinha na nimo makita sa 1 Corinthians chapter 11. No? Nga kanang gatudlo, ingon si Paul, nga kanang 1 Corinthians 11:17, nga nag-ingon si Paul nga, kanang you are taking it in an unworthy manner. No, mga igsoon, this is not about a way, dili ni about sa unsay pamaagihan nato i-take ang Lord's Supper. This is not about a manner or a kind of step by step nga kinahanglan mo ni ibuhato nato kung mo take ka sa Lord's Supper. Nahimo na siyang program or step by step nga pamaagi. No? Kay aron lang yung ka mahimo nga worthy. And also, it's not about the size of our sins. No? Nga makapahimo nato nga unworthy ta dinha sa Ginoo. Mo na nga sa pagsulat ni Paul ani nga letter sa mga Corinthians about sa unworthy manner, atong tan-awon sa 1 Corinthians chapter 11 verses 20 to 22, niingon si Paul nga when you meet together, no, iyang giingnan ang mga Corinthians sa. Now, mga igsoon, kung dili ka, kung Filipino ka, kung Amerikano ka, or kung unsa man ka din nga lahi, kung dili ka Corinthian, then dili ka Corinthian. Now, kani siya nga message, kani siya mensahe sa 1 Corinthians, gi-address ni Paul sa mga Corinthians. Mo na mga igsoon, dili ni nato pwede i-apply sa atoa. But, no, for the sake of study, for the sake of context, atong basahon, atong tan-awon ang 1 Corinthians chapter 11 verses 20 to 22, nganong nakaingon si Paul ani nga unworthy manner. Kay niingon si Paul, when you meet together, you are not really interested in the Lord's Supper. For some of you hurry to eat your own meal, no, without sharing with others. Mo na niingon si Paul, as a result, some go hungry while others get drunk. Ningon si Paul, what? Don't you have your own homes for eating and drinking? Or do you really want to disgrace God's church and shame the poor? What am I supposed to say? Do you want me to praise you? Well, I certainly not will praise you for this. Nasuko si Paul. Muna mo igsoon, why nga no ato maning i-take nga passage nga as if para ato ni? No? Unless Corinthian lagi ta. Unless Corinthian ka. Then ato ni siyang i-apply sa ato about unworthiness din sa Ginoo. No? Na nga ato ang gihimo ang Lord's Supper. Nga before ta mo take sa Lord's Supper, atong ingnon atong kongregasyon or uban ang mga katawhan nga kanang take a moment to look at your sin. No, and repent mo ni mo na himuon na tong panghugas mismo ang Lord's Supper, which is sayop na siya. Wala na siya sa Bible. No? Now, karon tan-aw na to kung sige ngano nakaingon si Jesus no nga do this in remembrance of me. Okay? Nganong nakaingon pa man si Jesus ani? No? Nay upat ka buok popular passages nga ang mga sermons ginagamitan ang about sa Lord's Supper or ang communion. Ang first, ang Matthew chapter 26 verses 26 to 28. Ang Mark chapter 14 verses 22 to 25.
Ang ikatulo ang Luke chapter 22, 18 to 20, ug ang 1 Corinthians chapter 11, 23 to 25. Now, I don't know, no, nganong kaning mga passages kanang nagamit nga out of context. Now, atong tanahon, kaning upat ka passages duhara sa mga passages ani nga niingon nga giingon din na, do this in remembrance of me. Ang first kay ang Luke chapter 22, ang the book of Luke, ug ang book of Corinthians, ang 1 Corinthians. Dili na nimo makita sa book of Mark ug ang sa book of Matthew nga niingon si Jesus, do this in remembrance of me. Nganong sa Luke raman ug sa 1 Corinthians. Okay? Sa Luke, kung imong tan-awon ang purpose sa pagsulat sa libro mismo, ang Luke gisulat siya ni Luke. Good guess. Gisulat na niya ni Luke og sa tanan nga mga books din ha, no, sa pagsulat sa account ni Jesus mismo, Luke is the most accurate, no, i-compare sa Matthew ug sa Mark, no. Kung imong tan-awon, pag ingon ni Jesus nga, do this in remembrance of me, sa Luke chapter 22 verses 18 to 20, Jesus only talked to remember din about his body. Wala niya gihisgutan ang iyang blood nga moingon siya, do this in remembrance of me. Nakuha na to nga niingon ra si Jesus ba nga, take this bread nga mao ni akong body and do this in remembrance of me. Pag abot niya sa blood, wala na niya giingon. Pero giingon na ni Paul nga katong patay na si Jesus, ning resurrect na siya, ning lingkod na siya sa iyang trono. Pag ingon ni Paul nga iyang gi-pass on ang mensahe, iyahan ang gikumpleto, do this in remembrance of me sa iyang body, and do this in remembrance of me og sa iyang blood. Now, nganong wala man gi-mention ni Jesus nga apil ang iyang blood katong sa Luke chapter 22? Ngano man? Because by that time, ang mga disciples ni Jesus, no, wala sila clue what Jesus was talking about sa iyang dying, sa iyang rising from the dead, o sa iyang pag-resurrect. Kaya naman, they were mere humans. No, nga ang ilang understanding were just mere humans. No, they can only understand what their minds are capable of, not the supernatural. Wala gyud sila kuan. They have no slightest clue if Jesus will come back to life kung mamatay siya. No? Maunang niingon si Paul sa 1 Corinthians chapter 11 nga he had to make sure nga ang both body ug ang blood ni Jesus have to be recognized by Christians, by the believers. Ngano man, mao ni siya maigsuon. Na ako'y tulo ka buok passage nga maka-back up ani nga nahimo siyang strong foundation nganong kailangan nato i-recognize gyud nga Jesus is not kana gining karon magunahon na ta kung mo take ta sa communion nga atong gina-think pirmi nga si Jesus is naa sa iyang trono. Ginoo siya nga naa sa langit, wala sa kalibutan. But ang Lord's Supper is a recognition that Jesus is and was a human. Now, tanaw na tong tulo ka passage. Ang first ka passage is ang 1 Timothy chapter 3 verse 16. Ato na siyang isumpay sa 1 Timothy chapter 4 verses 1 to 2. Duol ra kay na siya nga passages. Og ang last nga atong ihimuon nga strong foundation is ang 1 John 1:3, which is igagaw na siya sa 1 John 1:9 nga atong paborito nga passage about forgiveness, which is natay study ana nga about asking for forgiveness every day, nga dili na isa para sa mga Christians. Nana sa ato ang Chainbreakers Grace Ministry nga YouTube channel ang detailed jud about sa 1 John 1:9. Now, padayon ta. Niingon si Paul sa 1 Timothy chapter 3 verse 16. Niingon siya, without question, this is the great mystery of our faith. No, atong faith dito sa Ginoo. Christ was revealed in a human body and vindicated by the Spirit. Now, gisumpay na ni Paul sa 1 Timothy chapter 4 verses 1 to 2. Niingon din si Paul, but the Spirit clearly says
that in later times, kanang later times sa mga igsuon, mao tong time after the death of Jesus. No, by context na siya, pero ginagamit na siya sa uban sa mga simbahan nga ang later times karon ko no. Pero kung gusto nato na buhaton, kung gusto nato gamiton, pwede gihapon. But for the sake of study, let's go sa context yun. Ngayon si Paul nga sa 1 Timothy 3:16 nga ang great mystery is that Christ was revealed in human body and vindicated by the Spirit. But the Spirit clearly says that in later times, sa itong 1 Timothy chapter 4, some will abandon the faith and follow deceiving spirits and things taught by demons. Ay, mao na ni mga igsoon. Pero hulat sa ayaw sa og kanang doubt sa imong kagalingon, no, kung imo bang gi-abandon imong faith. Atong tan-awon sa 1 John chapter 1 verse 3. Niingon si John, we proclaim to you, kinsa man na ang mga unbelievers. We proclaim to you unbelievers what we ourselves, kami, niingon si John, kami og ang mga disciples, kami ang mga followers ni Christ, that what we ourselves have actually seen and heard, so that you unbelievers may have fellowship with us. Sa ato pa, wala to sila fellowship. Katong sa 1 John 1:9, katong giingnan ni John nga confess your sins, wala daito sila fellowship sa mga believers. They were unbelievers. No? Then ingon din si John, because our fellowship is with the Father and with his Son Jesus Christ. Now, mao na dayon ni. Paul had to make sure that after sa resurrection ni Jesus, no, kinahanglan ang usa ka tawo, ang usa ka believer must recognize that Jesus came as a flesh, He died as a flesh, He rose as a flesh, and He resurrected as a flesh. No? Kompleto nga kurso. Pero ang iyang pag-resurrect mga igsuon, glorified na siya nga body, but still flesh gapon, mahikap gapon nimo si Jesus, pero glorified na ang iyang body. No? Mga igsoon, unsa dayon hitabo sa 1 Timothy chapter 4 ug 1 John 1? Ang hitabo atong mga igsoon, katong mga tawhana were those nga wala ning tuo that God came down to earth to become human and at the same time a God. Dili sila katuo ana. Mao nang katong buhi pa si Jesus, mutuo sila sa teachings, mutuo sila nice ani nga teaching. Uy, mo bitaw na nga sa book of Luke, na account din na nga giingon nga they were amazed at Jesus teachings. So dinha ra sila kutob, ila rang gitilawan pero wala nila gitulon. Mo na hitabo sa 1 Timothy chapter 4 ug sa 1 John chapter 1. Mo na gitawag karon mga igsoon nga mga Gnostics. No? Unsa man ang mga Gnostics? Ang tinuhuan sa mga Gnostics, they believe nga maluwas sila. Ang ilang salvation is a direct knowledge of a God, of God somewhere. No? Kabalo sila nga na ay God. No? Nga sa ilahang pagtuon agyapon sila faith. No? Nagtuo sila sa God, kang God mismo nga creator mismo. No? Nga ang ilang salvation is a direct knowledge, no, in the form of enlightenment. Mo na mga igsoon, until karon na apana kanang mga Buddhist, no, nga naghuna-huna ni sila mga tawhana, naghuna-huna ni siya nga religion nga maluwas sila nga mag-isolate sila sa ilang kagalingon sa mga kabukiran. Kay ngano man, kay para di kuno sila makasala didto. So mo na yung mga Gnostics, mo na yung nahitabo sa 1 Timothy chapter 4. Mo to niingon si akong balikon, mo to niingon si Paul nga Christ was revealed in human body and vindicated by the Spirit. But in the later times, pagkamatay ni Jesus, some will abandon their faith. Then ingon dayon si John nga mga unbelievers kamo ba? Ngano di man mo mutuo? Akong i-proclaim sa inyo that we ourselves have actually seen and heard. Di ba? Muna mga igsoon, so every time nga atong i-commemorate ang Lord's Supper, labi na karon,
No, before ta mo take sa Lord's Supper, kinahanglan sabto ni nato. Mo na every time nga mo commemorate ta sa Lord's Supper, we must recognize that God came down to take human form. Hebrews chapter 10 verse 5, klaro kaayo ang gingon din na. Ningon din na si Paul, that is why when Christ came into the world, asam na ang world, dili na Marsa, diri sa earth. That is why when Christ came into the world, He said to God, His Father, Father, you did not want animal sacrifices for sin offerings, but you have given me a physical body to offer. Di ba? Nganong importante man para kang Jesus o para kang Paul o para kang John nga i-emphasize gyud ang physical body o ang physical blood ni Jesus. Kaya nga naman mo ni nahitabo mga igsoon. Ang mga Pharisees o ang mga Jews, gusto sila mo please sa Ginoo, di ba? Now, para ma-please ang Ginoo, mo-offer na sila og sacrifices, burnt offerings, para mahimo ng sweet aroma ngadto sa Ginoo. Pero they do that year after year. Mo na giingon sa book of Hebrews chapter 8 man siguro na that they do it year after year, which is burdensome kaayo. Mo na niingon si Jesus nga you did not want animal sacrifices or sin offerings, but you have given me a physical body to offer. Mo na importante para kang Jesus ang iyang physical body nga i-offer. Naman, kung atong tanawon ang Luke chapter 18:33 to 34, makita nato nga para sa mga tao, para sa atoa human beings, imposible kaayo nga ang usa ka tawo will rise from the dead and resurrect. Mao na mga igsoon katong mga disciples, wala sila ning tuo, wala sila kasabot sa giingon ni Jesus. Luke chapter 18 verses 33 to 34, giingon din recorded niingon din nga they will flog him and kill him. Si Jesus na, they will flog him and kill him, and on the third day he will rise again. The disciples did not understand any of this. Nakita na to. Mga igsoon mo na, it is easy to believe or to know. It is easy to have a knowledge nga naay Ginoo up there. No? But, mo na yung mga igsoon. Bisag di na to makita, kabalutan nga naay Ginoo. But it is so difficult for us to trust a God who said He can do the impossible. That is why, ang mga tao karon mga igsoon has to create or to do something to please God that He cannot see. Muna nga, everyday, mangayong pasaylo, everyday, magsigig offer, magsigig sacrifice, kaya nga naman, gahuna-huna ta, that God needs to be served. Mga igsoon, God does not need to be served. He does not need anything, He does not lack. No? Wala siya mga panginahanglan. The only one nga ato ang i-serve mga igsoon is katurang usa ka tao or usa ka being nga who lacks something. God is complete. Nganong kinahanglan man ta mo serve sa iya. God is complete. Atong kinahanglan mga igsoon is to trust. No? Is to trust what He can do sa atoa. Kaya nga naman, we are the ones who need saving. Ang Ginoo, He does not need saving. He is the one who gives salvation, dili kita. Muna mga igsoon, atong nabali ang panghitabo. Instead nga mo trust ta sa finished works ni Jesus because He is the one who can fulfill what we cannot do. Ang nahitabo mga igsoon is atong ginatry og fulfill or atong ginatry og work or atong ginatry og show what we can do for God, which is nabali. Now, tanawa, makita nato that God is so gracious enough nga ning stoop down siya sa atong level, nahimo siyang tao, nga naman, because para na ay something nga kitang tao, we can relate to something, nga we can sympathize with. Nakita na to. Kaya nga naman, hilig manggutagod og kuan. Kitang mga tao ba, hilig tag to see is to believe. Muna si Jesus, si God, ni anhi sa kalibutan. No? Nagpakatao siya, kaya nga naman,
para na makarelate ta sa iyaha. Makarelate ta sa iyaha. Kaya ano, sayo na kaayog to o Ginoo eh. Sayo na kaayo nga na someone din na nga greater than us. Pero wa ta kaila, wa ta kabaluon sa iyang gibuhat. No? Di man ta ka-relate, kay Ginoo man siya. Imposible man kayo iyang mga ginapambuhat. Muna ni ani sa kalibutan, niingon siya nga, tanawa ko, tao ko. Aron mo tuo mo nga tinuod ang Ginoo, aron mo tuo mo nga na Ginoo nga muluwas ninyo sa mga butang nga di ninyo kaya, magpakatao ko, mamatay ko, pero di ko magpabilin nga patay. Nga mabuhi ko, mo resurrect ko, og sa akong pag-resurrect, ako nang gihuman ang wala nimo mahuman. Mao na siya mga igsuon. No? The Lord's Supper, mga igsuon, is not just a religious ritual or a tradition or something we can hold on to aron i-fight na tong evil or something himuon na tong mirrors atong mga sala, ang Lord's Supper. Nga mayon ta nga manamin ko mo ni ang Lord's Supper, dako asa kong sala di lang sa ako. Dili ingon ana mga igsuon. But the Lord's Supper is a declaration of faith for the hope that we have. No? For the hope nga gihuman na ni Jesus. Munang giingon ni Paul sa 1 Corinthians chapter 15 verses 3 to 6. Ningon si Paul nga, I pass on to you, akong gipasa nimo. I pass on to you what was most important. Sa ato pa para kang Paul, importante jud kaayo to. No? Unsa may importance? Unsa may importante nga kinahanglan may baw nato dara. Ningon si Paul, I passed on to you what was most important and what had also been passed to me, that Christ died for our sins, just as the scripture said, he was buried, he was raised from the dead on the third day, just as the scripture said, he was seen by Peter. No? Nakita, human vision yun. He was seen by Peter, and then by the 12, and after that, he was seen by more than 500 of his followers at one time. Muna mga igsoon, the true and actual account of the event, kinahanglan mapasa nato until karon nga generation, kaya ang mahitabo mga igsoon. Daghan kaayong mga Kristohanon karon nga ga-claim sila nga Christian sila, nga ilang focus si God jud mismo, no? Nga nakalimtan nila ang finished works ni Jesus dinhi sa kalibutan. Muna mga igsuon, ningon mo na para kang Paul, ang gospel is not complete without a recipient, without a receiver. Kung imong tan-awon, atong tan-awon ang Revelation chapter 12 verse 11, hapit na tamahuman, ang Revelation chapter 12 verse 11, niingon din ha, and we have overcome, kinsa man na naka-overcome, kitang mga believers ni Jesus. We have overcome the devil by what? By the blood of the Lamb. Kaning blood of the Lamb, mga igsoon, mo ning physicality and the divinity of Jesus. No? Both. The physicality and the divinity of Jesus. No? And by the word of by the word of the believer's testimony. So, duha ka buok. No? Duha ka buok aron maka-overcome ta sa power sa death. No? Sa power sa sin. Naka-overcome ta by the blood of the Lamb and by the word of our testimony. Mo nang niingon si Paul, I pass it on to you. Mo nang mga testimony nga naa sa atoa. Mo nang every time ta mo take sa Lord's Supper, ga-testify ta, ga-testimony ta para sa uban nga ga-doubt. Para kanang ganing mo ingon ang uban nga di man na tinuod inyong Ginoo. No, di ko mo tuo Ginoo. Pero mga igsoon, maubitaw na nga mag-celebrate ta sa Lord's Supper. Aron ato na pun i-review sa kadaghanan sa mga tao nga dili mo tuo that Jesus was real and it was recorded. No? It was accounted for. No? Naanay account mismo. Dili lang nimo makita sa Bible. Daghan kaayong mga ancient manuscripts nga gapamatuod nga si Jesus nga naay someone nga nganlan og Yeshua
nainganlan nga Jesus nga namatay, nabanha og ni resurrecting nga naman. Tanawa gud. He appeared to Peter, then to the 12, and then to the 500. Na kanang 500 mga igsuon, kada usa nila mo spread pa gyud, no, mo pass pa gyud sa kamatuoran, mo na niabot until karon nga nakahibaw ta nga si Jesus tinuod jud. Mao ni ang purpose sa Lord's Supper. Mo nang niingon si Paul nga, I pass on to you, sa atoa nakakuha pud ta ana, nakabantay pud ta ana, nakabalo pud ta ana, aron ma-overcome nato ang mga bakak sa yawa, ang mga bakak sa panuway. Nga para sa panuway, lami kina siya mo storya sa atoa, maingon siya nga, Jesus di mo na tinuod, diretso na lang kang God. No? Daig mo diretso ka kang God. Oh, nice kay paminaw, di ba? Kay God good. Maingon nga, pwede ra manggug ka mo diretso na kang God, di na ka mo diretso kang Jesus. Pero mga igsoon, mo nagingon nga, Jesus is the way, the truth, and the life. No one can come to the Father except through Him. Nakuha nato. Tanawa ra ng bakak sa yawa. You see, tanawa. Ang emphasis sa physicality o ang divinity of Jesus, that He was fully human and He is fully God, dako kayog diferensya kung mo-focus lang ta sa usa ka God nga naa sa tungunahuna nga naay God in somewhere nga galingkod siya ang trono, nga gahulat siya ang mga servants to serve Him better. Unya, kung kana nga servant mo fail, then kana nga servant is subject to punishment. Mo na nga every time ta mo take sa communion mga igsoon, sa Lord's Supper, moingon ta nga kasala ra ba ko, subject yo ko sa punishment ani. Di lang sa ko mo take, dili ko worthy. Kabantay ta. Kaya nga naman, ato mang gisigihan o duot sa una sa mga tao nga you are a servant to a God somewhere. No? Kinahanglan imo siyang i-serve. Kanyag mo fail ka, then magunahuna din ka, ay, nakasala ko, subject ko sa punishment. Mga igsoon, that is not the gospel. In conclusion, ang Lord's Supper, mga igsoon, is a reminder both for us personally and to those who are doubting, to those who are unbelieving. Mga igsoon, celebrating the Lord's Supper ga-require na siya og faith that Jesus, faith sa unsa, that Jesus once lived a human life to show the impossible things that man have never seen and experienced before. Di ba? Unsaon na tugtuo sa usa ka Ginoo nga wala tay makita niya, magsige na lang tag-unahuna, magsige na lang tag-assume nga siguro mao siguro ning Ginoo, no? Magbuhat-buhat na lang tag Ginoo nga atoa. Mo na nga sige na lang tag-assume, wa na ta kabalo, burden na kaayo ta unsay ato ang buhaton para sa Ginoo. Kay nga naman, kay wala man ta nagunahuna, wala na to gi-estudyuhan unsay gipambuhat ni Jesus diri sa una sa kalibutan. Mo na mayngon ta kapuya sa dani. Enough na sa kuha nga kabalo ko nga naigad sa dito sa langit. So mga igsoon, kung mao na ato ang kinaiya, kung mao na ato ang ibutang sa atong nahuna pirmi, then assume lang ta, then sa atong pag-assume maburden ta sa mga butang nga wala gipabuhat sa Ginoo mismo. Mga igsoon, Jesus did not just show man that he can rise from the dead. He also showed man that he has fulfilled what we humans cannot fulfill. Unsa man nang wala nato na fulfill. Nga nagtuo ta that to be right with God, kinahanglan mo work, mo perform gyud tas atong human effort. Mo na nahitabo mga igsuon. Pero niingon ang gospel nga niinga ani si Jesus aron iyang humanon ang tanan. No? Mo na mga igsuon karon mga anak ta ba? No? Nga kaya kuno nato. But mga igsoon, no. We have become right with God through the earthly, ako emphasize we have become right with God through the earthly works of Jesus when He was here. When He was here. His finished works here on earth. Nganong iyahamang finished works diri sa kalibutan? Because He has to do it here
on earth. He has to finish it here on earth. Because we humans need saving and redemption here on earth. Nganong dili man sa langit, nganong wala man sa langit gibuhat sa Ginoo. Nakuha na to. Nganong wala man niya gi-finish ang works para sa atoa ngadto sa langit. Because heaven does not need redemption. Heaven is complete. Muna mga igsoon tanawa. Asa si Jesus karon? Si Jesus, he is already at the right hand of his Father, seated and resting. Nakuha na to. Wala na nag-work si Jesus dito. Iyang gihuman iyang work diri sa kalibutan aron na atay ma-relate into. Aron makasympathize ta. Makasympathize siya sa atoa ung kitapod. No? Muna mga igsoon, giingon din ha sa Hebrews chapter 10 verse 12. He offered himself to God as a single sacrifice for sins, good for all time. No? Asa man niya gi-offer iyang self sa Ginoo sa iyang amahan. Didto siya nagpalansang sa langit, wala. He offered himself here on earth. Asa niya gihuman? Here on earth as a single sacrifice for sins kinsay nakasala ang earth. Good for what? For all time. Mo na mga igsuon, imuhang past, imuhang present, ug imuhang future, imuhang salaugma gipasaylo na sa Ginoo sa katong ning tuo. Muna mga igsuon, kaning Lord's Supper is not a mirror, no? It's not a mirror of your worthiness or your unworthiness sa Ginoo, but it is a celebration. It is a recognition that Christ did the impossible, that He fulfilled the impossible. And the only thing nga atong mabuhat sa Lord's Supper is to say thank you. Thank you, Jesus, sa tanan nimong gibuhat. And maupod ni igsoon, and we have to pass it on sa uban aron makabalo sila that Jesus became human and is fully God, and He is real in real time until karon. Know that Jesus lives in us and us in Him. Og sa katong ning tuo mga igsoon, we have become one in spirit din sa Ginoo. Hunaw na ang mga igsoon, pagkamatay ni Jesus as human, no? Iyahan na nang giusa ang concept ana mga igsoon, pagkamatay ni Jesus as a flesh, nabanhaw siya as a flesh, ning resurrect siya sa Ginoo dito sa langit. Mao gihapon na mga igsoon sa katong ning tuo, namatay pud ta uban kang Jesus. Namatay ang ato ang mga sala. The power of sin. No, namatay ang power of sin. And we resurrected uban kang Jesus. We rose from the dead uban kang Jesus. Og pag resurrect ni Jesus, ni resurrect pud ta uban sa iya. How? Kay mo na giingon sa Ephesians chapter 1. No? Ephesians chapter 2 verse 6. Giingon din ha that we are seated in the heavenly places. Sa katong ning tuo, are seated, no? To those who believe, they are seated in the heavenly places. Sa ato pa mga igsoon, bisag napakas kalibutan, tuwa na ka sa langit. No? Mao na siya ang good news. Mao na siya ang gospel. Ug mao na siya ang truth sa Lord's Supper that we say thank you, we celebrate, and we pass it on to others as Paul also did. Mga igsoon, let's take the Lord's Supper, the communion, with confidence. Mayong adlaw mga igsoon, and God has blessed us all.